Yeah. Good. Yo guys! What's up mga kabisaya? Namin karon sa Bulacau Pardo. Gikan mig SM kanina, nisakay mi og 10H. O anong naaman mi diri kay wala may bus guys. So nag-cutting trip kami guys, RCK. So right now guys, masakay mig laing jeep padong sa Naga. Tara. Yo, what's up guys? So naabot na mi rin sa Mingla. Wa may abot sa Naga kay among nasakyan Mingla. So tanawan ni guys, nice kayo. Wow, very nice. Mo na ilang Christmas tree dito sa Mingla Nilya guys. So ano lang wait, plaza nila dito. Okay, so okay. Okay, are you okay? So ayun nga. Mamalit kong tubig kay giubo ko karon guys. Okay, wow. Okay. So, pila. Thanks. Yo guys, sakay may laing jeep kung padong Carter, so ngatang pamilya rin. Either mag-bus me or mag-jeep me. So guys, lingaw man sa day mag-travel ka, mag-cutting trip ka guys. Anong dili siya ma-boring. Experience ni mo kuan kanindot sa kagabi. Alright, so kita na meron sa San Jose Beach dito sa Mingla. So naabot mig Naga guys. Among nasakyan dili car, so Naga among nasakyan kay wala man mi nasakyan dito sa Minglanilla. So this is Naga guys, tanawa lang ilang munisipyo guys. Wow, nice, pinaka nice kay ilang ko Andre Christmas lights kay ilang munisipyo may ilang gibutangan. Wow, amazing. So guys, mao na ilang plaza. Wow, tanang kahoy, puno og Christmas lights. Ooh, nice kayo dito nga part oh. Wow. Yo, so mo to guys, nice kay ilang lugar dito sa Naga guys. Super nice kung gabi. Samot kung buntag dito sa boardwalk, walang mimo adto kay gabi naman, mauli pa mi. So tara, let's go. Yo guys, naabot na mi diri sa car guys. Sa katulo na mong sakay og jeep. Sa kaduha na mong sakay jeep, nakasakay mig minibus pa dong car. So naabot na mi diri. So last na lang among sakyan nga jeep guys. May bus day among sakyan para makaabot mi sa among destination sa Argao. So right now guys, nagmukaon sa mig balot ni ate diri sa car.
Yo guys, so man naman may kaon og kaan balot with kay nga maldita. So na meron sa tinong kay malit ni og tubig. Pila yung tubig te? Tubig. Asan? Wait, sa akin, mo kayo sa bulsa. 15 lang tubig, pareha sa Naga. Yan. Alright guys, so ayun, magpaabot big bus para padong sa Argo. Buwang ay. Ante ka rin mag-backline dito sa kulik. Tingsi ka. Patay na lang. Maliktigpan para sa akong mama. Thank you, ate. So, ayun guys. Waiting for gid sa bus kay ningaw na kayo ron mga unsa na oras ron na mga. So, ang oras guys kay alauna guys. Kauna, pagdoy. Diba ate, alauna 4. Yo guys, so matud pa ni Kuya Chichar, Kuya Vendor dere guys. Naay aircon nga moabot. So basin makasakay meron. Yes, kung makasakay may makauli na dyan eh. Oh, so mamalit siya og chicharon guys. Banana chips ay buko. Banana chips og chicharon kay dadon niya sa iyang mama. Pamadala sa loob. Anong lami? Kani? Garilyo, dala na. 20 pisan. Ano na lang? Sari lang. Kailan na saro? Doha ka chicharon. Ata ko na mo 15. Tulo. Okay, go. 80. 130. Yeah guys, so naabot na ang aircon guys. So ayun. Okay rag mo tindog mi. Musakay sa si Kuya Chicharon. Let's go. Oh, so sakay na ni guys. Si Kuya. Argo. A few moments later. Si Ninja to. Yo! So naabot na diri sa among balay guys. Yes! Salamat sa Ginoo nga naabot nami sa among balay. Right. So, alright, na mo sa among balay. Alright. So, thank God nga naabot na dyan diri guys. So, kalima mi nagsakay guys. Cutting trip man mi mo to mo ni ang content sa akong vlog ron. Cutting trip. So first of all kay nisakay mi og 10H SM to Bulacau, then Bulacau to Minglanilla, and then Minglanilla to Naga. So niapit Ming Naga, and then after ato Naga to Karkar, then after ato namalot mi sa Karkar, and lastly nakasakay mig bus padong sa Argao and naabot na mi diri sa balay. Lastly, pinakalas yun naabot na gid mi sa mong balay. Thanks God. Woo! Woo! So dire mahuman na tong vlog guys. So kung Bisaya ka, kung bago ka sa akong channel, i-subscribe mo na yan, di ba kay? So thank you for watching. Merry Christmas and Happy New Year. Bye! Ciao guys. Na ako'y give sa akong manghon nga babae guys, akong sister. Mao na siya guys. Cellphone guys. Lipay ka siya. Excited na kay girl. Yes. Ha? Yes. Yes, bakit? Nanakay bagong cellphone. Yes. Right guys, gipalitan ako siya. Gipalitan ako siya og cellphone guys nga ay giutangan din. I'm sorry, giutangan ako. Gamay barato ra good. So, ako na ni hatag niya guys. So hope nga malipay niya akong manghod guys. So excited na siya dai, wa pag siya matulog guys. Alright, so dara ako na ihatag. Yeah. Tara, unbox it, Erica. So yan na nang i-unbox guys. Unbox it. Ha? Good luck.
It's a prank! lami. Ito joke na razan. Yo, dara. Aman, bulan, dito. Yeah. UFO. Oy, nagubarog. Sige, pa eh. Chuyan eh. Panet. Sige, manggod. Nagubang system niya. Vivo. Powered by Vivo. Hindi mo pinagawa mo din yung system. Dogan mo pa sila katimot niya nga ito. Bakit ang joke na?